news, mga kapuso, kay wa na kita gibantayan nga low pressure area. Sanglit na hilis na kini pagka weekend. Matud sa pag-asa nga hanging amihan ang nakaapekto karon sa tibuok Luzon. Shear line usab ang nagpasulabi sa eastern section sa Kabisayan. Samtang mga localized thunderstorms ang nasinati sa pipila ka mga lugar sa nasod. Apan base sa rainfall forecast sa Metro Weather, uwanon ang tibuok central ug eastern Visayas. Samtang makasinati og heavy, intense hangtod sa torrential rains ang pipila ka mga lugar sa nasod, hinungdan nga ang ayang magmabinantayon gihapon sa hulga sa baha ug landslide.